Balisa naman taka ako ni kidney. Hayarong maluwas. Diya, agang kidney po, di lagi pa healthy. Pohon, hindi pa makagawas na, hindi ka pohon. Yan, mali ko lang yung hindi butang sa kasada kay marag gamay ra. Diya, nagsud. Nagsud to ka naman di, luwag mo ni Kamera tanawon ko lang guys. So si nanay nagsurvey na kon kay isa ko nung paliton. Nanay ko yung maligda dari guys. Hey guys, good evening. Nagprito day ko kamuti na. Or na yung panihapon, potato. Rice. Ang hihinga ni pagkuan. Potato sila kamuti ni siya. Nga violet. Nagdang ituon. Kamuti. Mara guys, panihapon. Hi guys, good evening. Masa ka cellphone. Luto day ko kuan. Potato. Kamuti ba? Kamuti nga violet. Oh, mo niyang panihapon. Nga guys. Oh, nagtimpla ko. Gatas. Ikan ni ko kon guys, ikan ni ko Galicia. Enggak. Binuang lang iwan, mahakot ka na ron. Binuang lang, nutok na po. Kape ka zoom biya guys. Enggak. Kuan. O dening da zon aga tong kuhatag prinda sa ang shop. Enggak guys. Karon na problema ko gasa ko. Ay. No, expect na jud ko nga maka panas Mario nakagawas. Karon sa ka ha? Magpapausan sa be. Thank you. Salamat ko sa tanang mga nag-prayer. Naunta ka ng mao kaya lagi tanan. Ako guys, pagkasasanan ko nagdungdung. Okay. Naringon nga pabalik ko ng kutsi. Pabalik ng kutsi pamanaman. Binayran pa na. Monthly pa nag-ibayran. Kaya mamalagi lang ang kutsi guys nga. Alam mo na installment pag ganda di man nakas. Kuhaan ka na may pandemic ko na naman nabayaran ng 2 years. Wala nga, doble may bayad karon nagtubo na. Mao na zaga, di na pwede balik sa kay. Pwede mahuman. So wala si Janggi kuan guys, gi-close agi ang sabihin tawag na, gi-close ang account diya, gibag una po siya. So gihimo na naman siyang 4 years. Nga, oo gajad. Ngayon babalik ako ng motor. Ang motor di man magin ng 150. Yeah. Kano gud problema na kay nakatag na may 100k. Yeah.
Hindi sila lagi bulgar na sa vlog na. Basta mawala to. Salamat sa mga pagkampo. Balisa naman taka ako ni kidney. Hay arong maluwas. Diya, agang kidney po dog di lagi pa healthy. Diba ko yung taon po dito po na siguro buhatin. Ihatag na sa Ginoo guys nga kuhaan ka na na mawag kilalagin tanan. So nga ang talami oh. Hi guys, good morning. Karon day, dara garden kay kas Alicia, magkuan day ko adobo day ko guys para hangdad ang Mario. Mo to day ko ron sa BGMP. Nja hangi hiwa ko sa kuan kananay karni. 3 ka kilo ni. So mingaw ka ron guys kay ako ra mandari kay si Iminto ko masibon ja. Karon lagi mo kuan ko magluto ko daan para napaimasudaan sila sa Marjorie. Diyan na po sila na guys. Kinahanglan dyan kong mulakaw kay mangita ko pagi lagi nga maka kuan ko kana makita ko kwarta para makagawa sa Mario. So guys, diyan na nahiwa na nahagilay ng bukog kay ribs man eh. Uwi sa rin ang ning bukog kung makauli na to pon-pon. Kaning unod may nga adobohon. So, na guys, anang itak ang adobo. Hey guys. Hi! Padung de ko ro GMP. Ja, sa may mga togon. Sa... Saman. Saman. Saman, dali ah. Unta puhon na di pa makagawas na hindi ka puhon. Okay guys, at nagluto di ko ganina pansit ugon guys, ang jawa naman na video kay muto na utuhan ako. Mami, ano ko i-add? Saman. Ngay atoy dito sa akong kinaanan niya. Ako nang gidapsin. Ano sa nay? Atay! Atay ba? Asa may atay? Kato sa akong kinaanan ba? Sa inyong paghihukad ng pagkanin sa nay atay na daplin. Sa man atay may isa pa sa guls yung papa. Napay yung butang dito nga atay pag... Di, kung baboy ito, adobo to. Sa pansit na. Sige. Di, Ako yung gidapsin. Di yan yung food ko ka. Kung kaunong katay guys. sige na, bye. Ares eh, daon, dato. Sa hapon, di na day ko sa bahay pa da. Oo. Kawal yung sa butang. Iyo, nagdakog kopya, makaan magkakopya. Bisa ko po yung pagkaw. Hinsa man. Giingnan mo kuno siya nga. Nagabot na day ko guys, gikan ko sa BGMP. Di man ko pwede mag-vlog dadto. Kita na sa ako kung gibutang ka siguro ka. Hagda Si isip yan. nanay, dito gisangad day ko. Ano silkin? Si nanay guys, nagkuha, nagsangag og kakao, chocolate. Hala, salamat Lord. Ang kamera, magamit na. Ano ka itong ako'y naghahidlain man, di man, mura magnang iring. Sa man dito. Hala, hindi. Black and white. Karoon hala, pwede na. Hagahan yun sa kasilpon guys, kaya nalamog ang iPhone. Sige, gamit. Kung nga po magda di mairis nang Ha, di. Napilter ko no to sa tinabanaay na pindot. Ito, maulihan daw yung mong kuhan. Ano guys, ang lagi ang Facebook maulian na, kaya rong makamamito na ko. Na-restrict. Restricted. Doon na naman ang bisat kadawat tagamay. Tay kay kilo-kilo ka na nga. High blood na pa ka. Hilaw si tatay guys, ugkuhan. Kakao. Lami, day. Nga siguro may nakilo ang pod. Ha? kanang tipak oh. Tipak-tipak na. Buli yan. Ano mo kasi magkilo man? Alam mo, hindi ay. Hindi mo kaduot lami ito. Kasi mo kung tilaw gani ang mga tilawan. Sakto na ba?
Mura na tanan na pa. Ito pa. Hindi kayo nga ni. Nga turan sa kuda na ha. Tulod daghan na mahimo. Mani pagaling mo. Di man. Wag may nulmahan. Ha? Di ba may nulmahan. At inibok ra. Gusto basta materiya sa una. Umungon ra. Puto ka bulag. Hoy, nangawat. Bagay na pa. Baka. Hala makabag ra ba na? Ada. Yami ni ma. Wala may laman yung kamera. Bubog na Kulit kulit. lang ang right. Hala, makabag. Kulit lang. Hala, nangawat na yung kinangahura na eh. Daghan. Tulad to. May daghan. Guys, isay nakayabaw na ning ko ana kahap si nanay nagsangag na chocolate, kakao. Sa grabe sana. Isay makabawag tahap. Jasid sina nimo na tahap ra. Kapan ra? Lumayan eh. Ha? Tapan ra. Uno ra man. Hindi. Mo nagkuan ka ng sampura. Pagaling ugma. Pagaling kong job makay makakuha na ba nanay? Maka high blood. Hindi ka nunay. Panagsaan ra. Buhay blood. Walang dugo normal naman. Pero sige. Di ag maintenance good as ang dami. So kasi kang dugo ka 120. Over 80. normal na. Isa mo 130. Na high blood gud ka. Mga buwan. Ara sila guys. Hello, salamat Flo. Lami na kang kamera. Ginsa rin mo. Mo di ay. Di putiin. Bing original nga naw. Si Galto ba mo si Galto ba? Ano, maglakaw? Sorry. Hala, pwede na i-vlog akang kamera. Nay, wala agay ka? Gusto na pindutan ni Florami. Saka lagi. Ha? Kapuhan na ha, oy. Adyo dito kay makontrol ra maglihok. Naramasod. Salamat Flor kasi mauli nagang Facebook Flor. Oy, batalyon din nabukod. Duko dati. Ampo dito. Salamat. Ato na ko na lipo ko na eh. Salamat. Hala, sama na pala bigkaan. Aman. Ako ang kaya magdagbungon. Bang na ko. Akman ka man si? Mga tira ko luto. Ugma sa mong bag na. Tara guys. Madigam ko kay hapon kay Wa di linlin. di na lagi libo ni undoy papakan to kay luoy. Kuya sa ang gudurog iro na ang dagan ni. Ang hikad dani sa kaman nga bay. Nani? Oh. Kaya mo tambok. Uy. Dato di ko kan. Gibas naraba ko datong iro ah. Ginang kuno ko nga kuno kay kaliw si iro. Dato di ko dibutan. Kaila. Natid na. Uban-uban ni sis ko andi ay. Bingbing. Nag-vlog pa ni baziha sila. Oh, day cellphone. Di way cellphone. Ha? A few Tatus moments. kuan. Kami di man na ito na po. Masal pamid. Ato man gamasa mo. Magkano? Gana nanay? Datus kuan. Ako be, tesa ipato na be. Labo po mo kamot. Da, kamot ako be. Tesa. Hi guys, good morning guys. Ang into sa vlog. Mato de ming nanay subos guys yung galing mig kakao katong ikuan gahapon. Tong gisangag. Na ipagaling na kay kaan kuno sikwatis nanay. Abi ako dabi, tesa. Pato na ako da. Hi guys, good morning guys. Karon day manglayas ni nanay. Hey, kuan. Exercise vitamin nanay guys. Layas ami ato among shop. Guys, nanay dia. Lakaw. Bisa kita mong tinay? Kinahanglan mo lakaw po sa nanay kay bisa dua exercise. Balik kawang arthritis na ano? Arthritis na. Oh. Arthritis. Oh. Pagpatong nay. Tukos likod kay mangita ko dito. Hala na ko tayo kapal og lighter no. Tora. Ay guys, ako'y bisita. Mga po manggi pang kuan kami nagpo. Pingkasan na mo na si Arnay. Tare. Oh. Nanay porto na. Abri ka. Nene. Git man. Lapot sa kwarto, lapot pa na ito. Basta ninang nini pang hangir. Ini siya, ngit kayo, ano pa suga? Suga.
Na may gali. Wa. Oh, Ayan na. gahi. Ah, Saan ni pikas kwarto kwartong na Marjorie mak. Dako-dako. Ngit-ngit. Ani guys. Tanos nanay. Alam mo, buuli sa bubuo ng klase dani. Parang may puso no. Hmm. Na, anggi kwag po, anggi sandig. Kay nang ugaw. Diyan lapot po na nga to sa kwarto, kato abri, lapot po na to siya. Ngit-ngit man, tinihas. Wa, lakaw. Ito. Ngit-ngit lagi. Yes, kita abri suga. Ngit-ngit man. So, ani guys, nanay. Kung ko kang resikat lagi ba? Hinari nga, ko ba kung manika kamtan ako. Ani, karon mo katalang Dako ilo. man din nilang bahay. Ha? Dako man din nilang bahay. Lagi. Dako man din nila ko laman ngit-ngit. Kana sa abri dito sa kusina. Tesa ako ra. Sabi ko Kabe, ngit-ngit kay suga. na. Ulim barok. Nilakan man aloy suro. Alalak na, ira ta balik. Biskut. Adi ara ka kaya nga Brenda. Tukos gas mo gabri. Ara ka, kaya ni ko. Tanaw ko sa nanay guys ah. Ano na? Dami madena. Nanay birani. Tara, nanay dia. Ngit. Ngit man balik saga. Ay masa ni na daghang balik sa dalas kwarto. Ay, madena ni mga kutson. Ako to na nang itandi kay nga kuanan. Hindo man dani. Ang hinuan ng hinuan. Hindo lagi. Ni agi. Hindo man. Ano guys nanay guys nagsurbi. Na daghang mga kuan na. Ay, kuha na preparato, magluto na. Nada na itong panakot kaya yung mga Aloy, ulan. magluto sa aloy. Ano guys. Luag man na gasol. Magluto siya. Gasol. Uy gas. Agsuka rahang igadun. Nana may suka? Kau na gato na atin. Nandun Sa kanang gahon. Nanay tubig. Ay, ay, manilani. Uy agas. Simbarok. Maglaba ko. May agas di ay. Ay, agad ako. So siro. Sinagba nga. Pot. Ay, wala itong ilo. Masiro. Aloy ni ka. Kuhan. Ba na labas ay mineral. Kasama na, boy, rib. Wa ni rib. Saksak. Isaksak na. Isaksak na siya agi. Wah, saksak mo siya. Wag saksak na. Why kurente. Wa mi nagpuzot. Hoy, dyan ang gihuot ng itong pagkaan ha. Yan po yung makina. Duha. Ha? Ano nga naman yan? Yung was. Tubig. Kape yung ibugnaw. Ay, ay, man lagi dami. Ay, sa maridani. Woo! Ay, mag-grill sa taray lang. Yan, hansay. Ay, manibari ko lang. Hindi, butang sa kasada kay marag gamay ra. Hindi, nagsud. Daling surto ka naman di. Luwag mo din Kamera tanawon sa dagka lang, guys. So, si nanay nagsurvey na kon kay isa ko nung paliton. Nanay ko yung maligja dari, guys. Ano ko pa ito matay. Diyan na, nanay. Nag-supervise na. Dari ko yung tanaw sa nagbahay. Kasi kan, pagkas ko kangari. Karoon pa ko ng uban ko munika. Makto man ko, no? Uban ko. Pero dili sa dari yung tanaw ko. Luag, manigrari. Dahil maning dagko maning kwarto. Ano? Ito galing as tao. Nasa iyo. Mamalit na ng matindahan na. Oh, nabuhay yung timing mo mga gas. Na. Tis kayo, naman na ba? Pamawa na, pangareda na. Eh, wala pa niya tao. Kami ng bayad gusto. Ha? Kami ng bayad naman, yung banji. Oh, Banji, hanap pa rin mo na. Hanap mo na? Wala. Awan na siya sa nanan. Kanang kuan, bugas. Nakalang sa akin kay. Ato gumigikan to pagaling ko kakao. May tao na to aman naghato to gibilin ra to ilaalong. Na, ano ba tayo ito? Nana? Nay tao pero Iwa, mo galing mo. Diha nila ko. Dato, kuan, si Roslyn. Tapos kamera. Mira. Ito, wala ka na lagi. Pagkatanahan na ito, ganda. Hindi, hapit. Pag-aling mo, pag-aling ako dyan. Pasabay po ko. Kakao to gibilin. Ah, naman pa ba konto okay naman to Ito, na. bata. Isa bata to batang ayong tong lato. Oo, ito ito panganay. Pati ko ang galit na rin pag Pero wa di sa mga magaling. Di buhay ka to sa Roslyn, ang basic ka to sa kuan. Alo, si Junior, wala pa di habot. Kapag habit na ako, may di ka.
Bahal makakaroon uli. Tagibilin lang. Murag mauli na to. Kaya kuha po sa inyo, maligya po ito kamote. Kumanin ko ito niya, murag sumana na ito niya. Nalagay na sa saging dumugan. Da, agad ko, bye, di. Isa ka buli, di. Kung ko ang along, kaya dyan ko nung padumog. Aksa ko man ko ah. Wag pa. Sa kamutihan ko ato. Tapos ubos. Kanang, kapitan na, sinulo na ko ito nagka-istorya. Bali, ako ano na eh. Bali. Bali ba? Ana, Harapin ko hawa ng mukuan. Oh, naramas kamutihan. Nga naramas nas kamutihan. Naman ko ng bidaan ko. Oh. di pa mi nang hukupat eh. Naghuman, hamri nang hukupa. Alam ko na sila. Kasi mag-ilis ako na. Ito, wala pa mas baby. Pwede pa bitaw. Bibili siya pang Hi guys, nang hilo, di pa ko dugan hilo, na pinangamang nanguan. Lawa-lawa. Nga lang, dinig ko man. Wala ko siya. Lawa rin nga. Di pa ko sinagi nagkuan. Di man ako rin te, manangit-ngit. Kaya makita ko naman ka na. Battery operated. Ikaw, ano kasi ang likod na eh? Maman. Agning layas ning pakuha to ho. Ano maglayas magpakuha man di ay. Wala lang kay sakit ang tiil. Ano maglayas? Bye-bye. Kay mo uli nam dini pala maglayas. Aring layas, nagbago.